Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Mingon ang Ginoo, bisan kinsa nga nagasunod kanako, makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Juan Kapitulo 9. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya. Magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba o ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag. Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang mga sala, o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios, ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabhion, ug wala na'y makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti ni ini, si Jesus nang luwa sa yuta o naghimog lapok ginamit ang laway. Unya, gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao o giingnan. Lakaw, panghilamos dito sa linaw sa siluang. Kini nga lana, nagkahulugan o pinadala. Busa, milakaw ang tao o nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana. Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? May miingon, Mao kana siya. apan ang uban miingon. Dili, pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitugan. Ako bitaw, Sila nangutana kaniya. Kung makakita kanunay. Siya mitubag. Ang tawo nga gingalag Jesus naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa siluwang ug panghilamos. Busa miadto ako og nanghilamos. Unya nakakita na ako. Sila nangutana. Hay naman siya. Wala ako masayod. Siya mitubag. Unya, ilang gidala ngadto sa mga pariseyo nga kaniadto buta. Adlaw igpapahulay kadto sa paghimo ni Jesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana kag usab sa mga pariseyo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila. Gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nanghilamos ako. Ug karon makakita na ako. Pipila sa mga pariseyo miingon. Ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios. Kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon. Unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama ni ini. Og nabahin sila. Busa, nangutana pag-usab kaniya ang mga pariseyo. nag-ingon ka nga giayo kaniya sa imong pagkabuta. Kung tinuod kini, unsa may imo ikasulti, may tungod kaniya. Ang tao mitubag. Siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo, wala mo tuo nga siya buta kaniadto, hangtod nga gipatawag nila ang mga ginikanan sa tao og gipangutana. Inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag. Tinuod nga siya among anak, og tinuod usab nga nataw siyang buta. Apan wala kami masayod. Nganong makakita na siya karon? O ginsa ang nag-ayo kaniya? Pangutan alang siya. Kay but-an naman siya. O makatubag na may tungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan, tungod kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo, nga nagkauyon nga kadtong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon na sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon.
butan naman na siya. Mangutan alang. Unya, gitawag na usab nila ang tawo nga nahimugsong buta ug ilang giingnan. Isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tawo mitubag. Wala ako masayod kung Tawo mitubag. Wala ako masayod kung nakasasala ba siya o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana. Unsa may iyang gibuhat kanimo nga makakita ka naman? Siya mitubag. Gisultihan ko na kamo apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinunan? O giinsulto siya sa mga Pariseo. Ikaw ang tinunan ni atong tawhana. Apan kami, mga tinunan ni Moises. Nasayop kami nga ang Diyos misulti kang Moises. Apan bahin ni atong tawhana, wala tani kami masayop kung tagadiin siya. Ang tao mitubag. Kahibulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan giayo niya ako sa akong pagkabuta. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala, apan paminawon niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pa gayud igdungog nga may nakaayo sa mata sa tawo nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya mahimo. Sila mitubag. Nagtao ka o nagtubo diha sa sala. Ug karon magpalumaluma kag tudlo ka namo. O gihinginlan nila siya gikan sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga ang tawo nga iyang giayo, gihinginlan nila gikan sa sinagoga. Kunya nakita niya ang maong tawo o giingnan. Mituo ka ba sa anak sa tao? Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Ang tao mitubag. Si Jesus miingon, Nakakita na ikaw kaniya. Og siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. ang tao miingon, ug miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, Mianiha ako nining kalibutana aron sa paghukom. Aron nga ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti ni Imo. Ug sila nangutana kaniya, Buta man ay usab kami. si Jesus mitubag. Kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo. Sa ato pa, sad-an kamo.